Sama sa ubang mga pampublikong tunghaan, nagpahigayon og double shift nga klase ang Mactan Elementary School tungod sa kakuwang sa mga classrooms. Si Luan Mirondina sa report. Sulod na sa tulo ka tuig nga nagpatuman og double shift nga klase ang Mactan Elementary School tungod sa kakuwang sa mga classrooms. Matod sa Principal Marilu Vallecera, nabantayan nila ang padayong pagsaka sa ilang mga enrollees human matukod ang mga dagkong establishmento sa ilang barangay. Gikan sa 3,048 ka mga enrollees sa miaging school year, karon anaa na sa 3,114 ang ilang mga tinunan ug posibleng musaka pa kini tungod sa padayong pagpanawat og mga enrollees. Samtang nagsaka ang gidaghanon sa ilang mga estudyante, ubay-ubay usab ang ilang mga classrooms ang gikinahanglan ng i-demolish tungod kay dilapidated na. Hinuon gikatakdang pabarugon sa dapit ang usa ka 4-story 20 classroom karong tuiga. They will start on July or August after the bidding. Samtang nagpadayon usab ang construction sa usa ka 4-story 20 classroom o gibana-banang anaa kini sa 60% nga nahuman. Giangkon usab sa principal nga nagkuwang sila og mga magtutudlo human mi-resign ang duha kay milarga na abroad. Samtang ang duha nag-maternity leave. After election ban, the division office promised us to replace those teachers nga wala nga ni travel abroad and substitute teachers for those who went on maternity leave. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.